Tadaki na rin. Sakay ng kalan rin. Resto ba? Tadaki din rin. Sunod na kita. Basta kayo. Hindi ako nakuy. Kanakuatin ako. Kanay lami. Kayo natin. Sige, kanay mo ha. Kanakuha na ako isa. Bantay ka. Yan, betul tak? So no. Kabalo mo rin ka puro dia. Itu bahas tadi. Hindi kaya boleh. Bantay ka. Sir, may hapon. Yes, sir. Sir, taga-asa mo, sir. Kung nagwapo ba? Yan. Eh, ma'am. Wow, tayo mo po, sir. Pwede, maka-order dia, ma'am? Yes, sir. Asa may inyo, anak? Kanang, kuan mo, kanang singalan na ng Jack Daniels. Kana, Sir. Jack Daniels. Kana pala yung kuan mo, kanang Black Label. Black Label. Ayun, napay isa, ma'am, kanang Margarita, kana ma'am. Margarita. Smirnoff din, ma'am. Kana, ma'am. Iyapin na, ma'am. Sige, sir. Sa pagin, sir. Pagdating na sila lang pinrito na. Ajay mo, sir. Yung parang siya burger. Ano lang tigir ako, ma'am? Tigir? Kanang puro yelo ay. Daga may color yellow dia, sir. Sa mga tigir, Ano ako ka ba ka ng tigir? Tigil, dapat tigil ka. Tigir mo magalan mo. Tigil na dahil. Ako tigir. Sige, kana daw yaman, tigil ro. Sir, hindi na sa tigir, sir. Tiger. Atay. Alam, mainom rin na tiger, ma'am. Mainom, sir. Mamaak ng tiger. Pwede ko siya mangarwas. Sige, ano ma'am? Jack Daniels, Margarita, Smirnoff. Ay, sir, ha? Then, sa Black Label, kana ma'am, kana ma'am. Kaya natin eh. Tigil rin, Pagka na lang ng tigir na ito pa. Paupat ka tigil. Sir, Jack Daniel isa. Galing sa Diet. Blikis, gulo si bata. Sige ma'am, kana ma'am. Kaya niyo, sir, Jack Daniel. Upat ka tigil. Upat ka tigil. Ayaw yung tigil, ma'am. O sige, sir, upat ka tigil. Okay na din. Okay na, sir. Kapili po na ng paano ka ng buwan na siya. One, sir. Buwan lang. Okay, sir. Duha. Okay, duha sa makuwan. Kadaghan ba silang gi-order? Ay, Jack Daniel, Tigir, ilang ka tigir, upat, napay Jilbis. Sus, kadaghan ba silang gi-order? Maghibog masagtaan eh. Unsa ako kanina ni paghurog? May pundador. Tigir, upat to siya, no, sir? Sa pagyut to. Sa pagyut to, ilang iwan. Lima to, sa to, sir? Jilbis? Jilbis. Tiger, upat. Tiger, manggito sa sir. Di manggito sa tiger. Kaya sa na siguro natin. Ako na kayo. Bakit mo na kayo? Pinatili ka ba din? Ini, bawa kayo. Hindi na inaabot na. Kaya nung nagtaglaw. Kaya nung nagtaglaw. Ay, sus! Suno, may hulsa na po. Bakit? Sabay pala, sabi mo. Tayo, ganina din ko. Layo ko yung mga player. Sir, na yung drinks ko. Kayo, kuha niya po. Hindi po na ko Mau mo na ko matigir. Kanya kuha. Hindi ka po makatulog yan eh. Ay mo, hindi ka mga yung kuha. Bili, kaya eh. Muni kay. Ako na, ako ba Ngaw na kung pinantir. Kalamig ka rin yun. Kaya ko rin kung naon na nila kanina. Kanina sa kuha na ako. Kanibay. Ya, kabri. Pero sa ito na yung mga ibangin. Okay. Tapos na kanya kuha. Pero magilabot na niya. Hindi ka pinakon dito. Lagi. Dino. Yes, sir. Yeah. Excuse me, sir. Hey, ma'am. Meron nila, sir. Kasi gusto niyo pwede mag-order upuan. Pagpulutan, sir ba? Marami ang pulutan nila, sir. Kadibanan ki, ano ito eh? Ito? Sige. Lining ba? Lining. Hindi ka na ako. Ano ni mo na kaya? Mo ko May na order, sir. Aman.
Konti, kani tiro. Ano ba? Sabi kay ikuan na day. Ikaw may bahala. Ano yung ka kanina? Ano, ma'am, dili ni magkakaroon ng mag-inom ba din ma'am? Mag-inom kami. Oo, ay pangayaw natin. Buwa ko. Ay, tulo ako bantay Natin, tulong mo lang kabukin natin. tulo imo na ba di ka mga iyo. Ma'am, ang biling ma'am. Yes, sir. Right, meeting kayo, sir. Biling. Yes, sir. Mayroon ka ng biling ma'am ba? Okay. Wala, no, na. Tanawa. Ikaw may bahala natin. Ikaw ang nasa kuha niyo. Wala mo kadala dito. Wala mo kadala kwarta na. Ikaw ang bahala niyo. Ikaw ba kay ingon mo kaganin na nga ikaw may bahala na. Nagkiliwan ako til. Ma'am, pwede may tubig ma'am. Yes, sir. Okay, sir. Ano yung tubig, sir? Oh, ay, yung tubig. Ay, may tubig ma'am. Inom. Oo, tayo. Tanawa. Kasi na, lipat ako dito. Tanawa. Okay, kayo? Hala. Hoy! Asa magikan? Bitin. Mangikyas mo? Usa bitin. Mangikyas mo ha? Mangikyas mo? Asa mo ano? Mangikyas mo? Mangikyas mo? Mangikyas mo? Raiden! Usa man atong customer? Usa sa ikaw sa tanga sa kanina sa iyo ikabuhat na. Natanga sa kanina ni mo ko na tong kusumin. Markan si tani. Tama kanya. Unsa ni? Kung wala ko nagsunod karon ni sa gawas, dili na masakpan. Ikaw ka pala tama ka. Madam, ha? Madam. Sila ay magdala ka ni bala mo niya ha. Lagyan niyo mga kuan. Madala na karon nakahapon ta na karon gabi ka. Kaya sila usap ni sila. Usay ko na nila atraso rin nila. Wala ko kabantay ba nga. Ha? Mugawas ni sila. Mugawas mo na ako ni sulod. Nagtabuan ako sa nagkamang-kamang sila sa bangko. Nagkamang-kamang sila. Kabalo ba kaya nagkamang-kamang sila? Grabe nila pagkamang-kamang. Uy! Tagasa mo! Pagtawag ko pulis! Pagtawag pulis! Nabisin mo kayo ko. Bilang na bilikani! Ano po rin natin? Kung saan mauli na? Sige po kami na! Asa ang bilog! Asa ang bilog! Kama sa bilog! Tara ba sa dito? Tara ba?
Ikaw, mag-good